Dulay ka dis ingyatan, pero ba't mo kabuok? Upat, uy, ko yung lipat ta. Na, may pagmanguli ta. Dong, imo na ng Jis, dong. Kana na. Iusa ng dagat ni mo diri pre ay. Panagsala na ka ni diri ha. Sukad-sukad. Ako'y nagadala diri ag mga kuan ako, amigo na ako ba. Hanggat kayong biyo ba no? Ta dito ta. Dito Tara, kay tara, not tara. kinikado siya. Anga, medyo na nanulod sa kong dagat, diri aba. Trespassing man sila. Anga, Sira tayo di apre, pwede mo liguan tayo di apre. anga, mga trespassing ang kuha, diri aba. Hanggat pre imo ni diri. Am lagi tao diri oh. Atay murag maipit ta diri pre ba na may tao diri oh. Tudlo pa sa tuwa oh. Pata na tiguang. Murag bata pa man na pre. Naalang magtiguang. O nalaan, kabatak-batak na ako, Jis pa kong edad. O Jis, anga, Murag tag-iya man siguro na diri pre. Ay kabala ka pre. Si tagya na siya pre. Ato na sa buton. Marag anak na sa tagya pre kay bata pa man na oh. Tara pre. Ay maingod to dong. Mayungot to tay. Sige tay, di mo ko tatay. Ngayon gitawag mo kong tatay, di mo ko tatay. Baka pumunta mo rin bata pa man ko. Huwag pa ko noy. Ay sorry tay. Ito bagtatay, kaso mo tagog tatay. Ay sorry dong kanang maligo ra mun ta agud mi diri dong kay dugay na pud mi wa nabasa dong ba dong mga hapit na 2 ka tuig dong. Anga, ay ko tawag tatay. Para di tawag patay, maligo rin man mo. Maligo, Anga, Na, okay ra pre no pre. Ay lagtawag tatay kay para di ta magpatay diri daw. Maligo na mi tay. Ay, dong. Opo, bago maligo, entrance sa daan. May kwarta be. Anga, Uy pre. Minog libre diri pre. Tama lagi entrance. Atay nagpa-entrance manuuni sa una libre pa kayo. Ay tay, ay dong pilang pa-entrance niyo dong. Jis lang mo, boss. Kaya panabakot lang ako. O panabakot, Anga. Ay, register mo de pre. Kaya rin mo na pre. Grabe pud dong dong pangyabon may dong. Panagsara bitaw may man ni diri dong. Barato rin ng Jis. Libre na cottage. Lamig pa yung kayong dagat. Tanawa ninyo sa kong likod. Bayrin na pre kay dendot magailan dagat pre nya. Libre pa gitag cottage. Bayran ta na ako pre. Ang problema, Gis ra ni. Okay ra na pre. Kay libat man ang bataa. Kabantay pud bitaw ko pre. Og libat-libat na mataa ba. So ang kining Gis 20 na. So Muduha na na. makasulod na ta. Makaligo na ta diri ah. Eh, bayrin na pre. Ano pag istorya? Dali na mo kay mulakaw na ko. O mulakaw, Anga. Aw, sige dong. Bayad na may dong. Ara dong odong. Aw dong. Wag na dong. Maligo na may dong. Ay medyo kulang man yung gibayad. O kulang, Na, kulang man na. Duha man naka-Jis sa mong gihatag. Dulay ka dis ingyatan, pero ba't mo kabuok? Upat, ko yung lipat ta. Na, may pagmanguli ta. Dong, imo na ng Gis dong. Kana na. Ano muli mo? O muli, Tira ko yung malipat ko ninyo. O malipat, Anga,